Paghatag og maayong edukasyon alang sa ilang mga anak ang pangandoy ni Belen ug iyahang bana. Naningkamot sila, nagdaginot og kanunay nga nagadeposito sa bangko aron makabot kining pangandoy. Tungod niini, wala sila naglisod nga ipa-enroll ang ilahang kinamagulangan nga anak sa usa sa pinakamaayong kolehiyo nga haduol sa lungsod, ini-graduate sa high school. Makaduha kada buwan nagapadala si Belen og allowance sa iyahang anak pinaagi sa pagdeposit sa savings account niini sa usa ka branch sa commercial bank sa lungsod. Apan, sa sunod nga adlaw pa mahimong i-withdraw sa iyahang anak ang gipadala niya nga kwarta. Nahimong hapsay ang ingon niining sistema hangtod usa ka adlaw nakadawat si Belen og text gikan sa iyahang anak. Gikinahanglan daw niini og dugang 500 ka pesos tungod kay kalit ni taas ang ilahang school fee. Ug sa mismong adlaw niya kinahanglanon ang kwarta. Naglisod si Belen, unsaon niya pagpada sa kwarta nga paspas ug tukma sa panahon. Kinahanglan pa niya moadto sa bangko, mag-withdraw og kwarta ug ibalhin kini sa savings account sa iyahang anak. Usa ka adlaw pa nga maghulat ang iyahang anak aron makuha ang kwarta. Kinahanglan ni Belen og paspas, sayon ug hamugaway nga paagi sa pag-withdraw gikan sa iyahang savings account ug pagbalhin niini sa savings account sa iyahang anak. Ania na ang tubag sa panginahanglan ni Belen. Aduna ray mga bag-ong mobile phone banking services ang mga rural banks kung asa barato ug naay gagmay na ATM ang mga kliyente, ang ilahang cellphone. Ang text withdrawal ang usa sa mga bag-ong mobile phone banking services nga gimugna sa Microenterprise Access to Banking Services o MABS program. Sa sulod sa banking hours o bisan asa pa man sila, mahimo nang mag-withdraw ang mga kliyente sa mga rural bank ug pondo gikan sa ilahang mga savings account gamit lang ang ilahang cellphone. Sa text withdrawal, dili na kinahanglan moadto pa sa bangko. Usa ka text message lang, maka-withdraw ka na.